Dumigsoon o gadis gilit ulit time. So dalay ko ng Dios sa dugang grasya nga ihatag labi ng grasya sa kinabuhi nga sa kanunay yang ginabubo kanato. So mga igsoon na atong topic karon mao kini atong iglesia o atong simbahan. So mga igsoon nato ning pagtagad tungod kay daghan nga mga igsoon nato karon nga nagwali-wali di social media nga kuno ang simbahan dili makaluwas. So tin-aw kay mga igsoon nga ang simbahan makaluwas na kay kung atong pamalandungan ang simbahan gitukod kana sa kung Ginoo diha sa Mateo 16 bersikulo 18 diin ang nagtukod ni ana mo ginatong Ginoong Kristo nga mo'y atong na Dios. So tin-aw kay mga igsoon unsa may mahitabo mga igsoon sa tao nga mingon nga ang simbahan dili makaluwas. So atong mabasa na diha sa unang Korinto 3:17 nga kung may tao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya. So tin-aw kay mga igsoon nga ato nang mabasa diha. So ngano nga pagalaglagon man sa Dios ang maingon nga ang simbahan dili makaluwas tungod kay iya mga gilaglag ang templo sa Dios kanang pag-ingon nimo nga dili makaluwas ang simbahan sama ra nga gilaglag nimo ang templo sa Dios. So kung atong may baluan kung atong tibas og basa diha sa unang Korinto 3:17 diin ang templo sa Dios balaan og mao kamo. So tin-aw kayo mga igsoon nga ang templo sa Dios kung ato nang pamalandungan makaluwas gyud ug dili pwede nga moingon ka nga dili makaluwas kay kung moingon ka nga dili makaluwas ang iglesia o simbahan sa Dios o templo sa Dios nga gitawag kini og balay sa Dios, balay alang puanan sa katawhan nasama ra nga imong gilaglag niya unsay mahitabo nimo di mga igsoon ang Dios magalaglag kanimo. So tin-aw kay mga igsoon hinaot pa nga sa gagmay pagtuki karon sa pulong sa Dios nga dunay mituop sa inyong kasing-kasing nga unta moy ato na sumbanan sa matag adlaw nato nga pagpanginabuhi ning kalibutana ug dili kita magsigi og sulti ug bakak kun dili ang atong itugan mo ang kamatuoran tungod kay ang kamatuoran may maghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Dalay gyud ang Dios ug God is great all the time.